Patay ang usa ka 55 anyos nga lalaki human gipusil sa wala pa mailhing riding in tandem suspects sa Iligan City. Samtang usa ka senior citizen gipusil patay sa usa ka barangay hall sa Pagadian City. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Patay ang biktimang giilang si Erlito Labasano human gipusil sa Purok Bautista, Barangay Tubod, Iligan City pasado alas 7 sa gabi adlawng Biyernes. Ang biktima, usa ka mekaniko ug residente sa maong barangay. Sa inisyal nga investigasyon sa Iligan City Police Station 4, sakay sa iyang motorsiklo ang biktima ug pauli naunta sa ilang balay. Apan, kalit matod pa kining gitaparan sa riding in tandem suspects ug gipaarakan. Nakahiagom kini og samad pinusilan sa ulo ug sa nagkadayang parte sa lawas hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Narecover sa crime scene ang 7 ka basyo sa bala ug usa ka buhing bala sa kalibre 45 ug 9mm. Blanco pa ang kapulisan sa motibo sa pagpamusil. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa insidente. Sa Pagadian City, patay ang usa ka 62 anyos nga lalaki human kini gipusil sa ulo sa Barangay Bugo, Pagadian City pasado alas 3 sa hapon adlawng Biyernes. Gila ang biktima nga si Leonardo Salindo Jr. nga residente sa maong barangay. Sumala sa Pagadian City Police Station. Mitambong ang biktima sa blessing ceremony sa Barangay Hall sa Bugo human kini gi-renovate. Nakig-inom sab kini sa mga kaubanan nga mitambong sa maong seremonya. Apan samtang naglingkod, kalit kining giduol sa sospek nga si alias Ronilo. Dayon gipusil sa ulo gamit ang usa ka kalibre 45 nga pistol. Gilayong nadakpan sa kapulisan ang sospek nga residente rasab sa maong barangay. Sumala sa sospek, kailas sila sa biktima ug dugay na silang dunay personal nga bangi. Dunay personal nga bangi? Sa una pa. Sumala sa kapulisan, ang sospek bagong gawas sa prisuhan niadtong milabang tuig. Na priso matud pa kini human gipatay ang kaugalingong igsuon. Gikustodiya na karon sa kapulisan ng sospek ug pasakahan kini og kasong murder. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.